Gipang apod-apuran ug dugang hinabang ang anaa sa 2,000 ka mga pamilya sa Barangay Bubon, Mati City, Davao Oriental kinsa apektado sa baha ug landslide sa miaging duha ka semana. Gipanguluhan ni Governor Nino Soteroy Jr. ang relief distribution ngadto sa katawhan sa barangay. Kauban si Mayor Michelle Nakpil Rabat. Ang relief packs gikan sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD ug sa provincial government. Gipasalamatan sa mga benepisyaryo ang gobyerno sa ilang nadawat nga mga hinabang ug sa paspas nga pagtagad sa ilang sitwasyon. Niadtong Sabado, Enero 27, gihaturan sab sa probinsyal nga gobyerno ug hinabang ang kapin 4,000 ka mga pamilya gikan sa Barangay Don Mariano Marcos, Kalapagan ug Barayag sa Lupon, Davao Oriental. Kuyog ni Governor Uy sa relief distribution ang Provincial Social Welfare and Development Office, Barangay Affairs Support Services Office ug mga personahe sa provincial government. Ang tulo ka mga barangay ang grabing naapektuhan sab sa baha tungod sa siging ulan niadtong milabay mga semana nga hatod sa shear line. Base sa datos sa PSWDO, 1,164 ka mga pamilya ang nahatagan og relief packs sa Barangay Don Mariano, 1,575 ka pamilya sa Barangay Kalapagan ug 1,468 ka mga pamilya sa Barangay Marayag. Gipasalig ni Governor Uy nga dunay dugang nga mga hinabang nga moabot sa mga apektadong residente ug sa pag-repair sa nangaguba nga mga infrastruktura. Dugang sa gobernador nga ang gihimong mga relief distribution dili paapil sa Quick Response Funds kun QRF. Kung ugaling andam na ang QRF o ang Calamity Fund, daghan pang mga tabang ang mabubo sa mga apektadong lugar sa probinsya. Gipahibalo ni Governor Uy sa taga Davao Oriental nga may pasalig ang national government sa hugot nga suporta sa paghatag og tabang alang sa paspas nga rehabilitasyon sa Davao Oriental. Kinihuman sa iyang pakiglambigit sa DSWD ug ang Special Assistant to the President Antonio Ernesto Floyrendo Lagdamio Jr. Kahinumduman nga niadtong Enero 24 sa hapon, giaprobahan sa Sangguniang Panlalawigan ang gisumite nga rekomendasyon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council nga ipailawom sa state of calamity ang tibok probinsya tungod sa epekto sa kalamidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.